Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Na naman ko'y giandam nga hinagiban din eh. Mao lagi, unsa? Oy, pagtarong naman ko'y. Likay lang yun. Di may mo nga musukol ka nila pinagis na giban, ha? Wa ko mahadlok puldo. Kung ila gani kong binuangan din eh. Bisag magkamatay me. Dili yung ko mahadlok nila. Tiyo, nanawag man ako si Leslie. Nanawag din sa nimo, o niya. Iso kayo siya, tiyo. Sugo kayo siya ni Tia Imak. Kay gipasiritan ko na siya tubig sa iyang naong. Lo, hindi ko tawa man ka, tiyo. Musa na gitawag ni Imak na kurang ini, ha? Ngayang gipasiritan ko no Leslie, ug tubig ang naong. Oh, tinuod yun ay, tiyo. Ganang iya magipasiritan. Mo lagi. Naglagot lagi ko no siya kay gihano-yano lang ko na siya sugo. Pagpamisbis ng mga tanom dito. Motong iyang gipasiritan. Uy, kinuo ko. Napuhat yun ay na ni Tia. Naglagot lagi ko no siya kay gihano-yano raman ko no siya sugo. Wa ko no respeto niya. Ay, ako may nakuyawan sa gibuhat ni Tia, tiyo, uy. May siguro no nga, imo siyang atuon dito. Og ani lang una papuyon uban nato. Na mao na problema. Ang pangutana kung mubalik pa ba ka to din eh. Pasabta lang, tiyo. Nipaw baya ta sa kinaiya ni Tia, ha? Nga dili baya gito siya mahatlok. Musukol baya gito bisan kinsa. Mo lagi. Tinood na. Maldita ito imong iyaan. Na, miingon ra ba gyud si Leslie, tiyo, nga papahawaon lang kuno si Tia dito. Basi niya magdako ang ilang away. Alkansihon baya gyud siya. Kay tikuwang na ra ba tos Tia Imak. Mo lagi. Hala ka bala ka sa mong iyan. Kay kamao man tong mga mo, tinudluan to nako. Na, mas may nang maglikay lang una ta, tiyo, uy. Ingna lang gyud siya palihog nga papaulion lang una din eh. Mo lagi. Nasad lang. Kaya ko niya siyang inong. Diretso ta sa ilang idara, Badong. Oo, sir. Kinang, sir, daghan lagi lang buwak nga imong gipalit. Badong. Nya, naasay mga tsukulit. Mao ni nalangayan ako ganiha, Badong. Kaya ako pang ipa-disenyuhan. Unsay tan-aw nimo ini? Nindot kay sir. Mura mo nag pang Valentine, sir. Nindot bitaw. Nauyon kay ko sa ilang designs buwak o gibutangan pag yun nila og chocolate. Para kang kinsa man na, sir. Para ng idana, no? Abtik ka kunahuna, Badong da. Iyay! Gikilig mo ko sa mong gibuhat ron, sir, oy. Pero, tinudalnayim ka ng imo, sir. Ay pagdaghag pangutana diha oy, Badong. Makapanakla ang stag di oras ni sir. Bitaw, sir. Sakto ka na mong gibuhat karon, oy. Bagay kay mong duha, sir. Sa imong paminaw, Badong. Dili ka malain si Idana nako. Manong malain mo, sir? Natural. Basin og laino niya og sabot nga muhatag ko niya og buwak. Buang ka, Badong. Anong tingsi minunong ka diya, ha? Nalingaw ko nimo, sir. Di ko katuo, sir, nga mauna yung buhaton karon. Tubagan lang gud nga akong gipangutana nimo. Ay napagdaghan og istorya diha. Bitaw. Di siya malain na, sir, oy. Hidana, di malain, oy. Malipay nun siya, kay imo siyang tagag buwak. Sure ka? Sure lagi, sir. Oo. Cross my heart, oo. Oh. Salamat. Okay. Pero, sir, unsa man gyud? Na in love kang idana? Sayang. Tumagal. Pagdaghan og pangutana diha. Tumagal lang.
Concentrate diha sa imong pag-drive. Bitaw sir, sigurado ko, malipay gisda na nga, imo siya katanggal og flower with chocolate. Sa pa mo kabuang dinimat? Huwag ka respeto sa tinud-an na yung tagiya din pita? Ay, wa maguto na ko tuyo Ngano bang masuko man mo nako? Daghana nakakita. Ug silang tanan miingon nga klaro kay imong gituyo. O si wa tuyo Bastos kang tigwanga ka? Ay, ayaw lang kasuko, Ma'am God. Ay, wa magug ko magdahom nga musirit na ito dayon ang host. Inamaw ginang imo? Ikaw masuway lang gyud ka nako ha? Wa ka respetong tigwanga ka da? Pagay pa sa ilo, Imat. Nganong mangayo magkupasaylo ron Kaya nakasa man ka. Pero wala gito na ko tuyo Bisan pa, mangay kag pasaylo. Ug kinahanglan nga musaad ka nga di na to ni Musbon. Pasensya na kaayo ninyo. Unsay pasensya? Sa imong gibuhat nako, pwede ti kang ipapriso? Grabe pod. Para kadtora. O bitaw, katura bitaw. Ay, wa magug ka maunsagod. Ego ra magug kang nabasaad to. Uy, ay na pag nagagstorya na ha. Pangayo na yun og pasaylo. Sige na. Kaya kung di ka mangay pasaylo ron, pwede mi nga magtawag ka ron na ng pulis ano ipapriso ka. Magpili ka. Magpapriso ka? O mapahawa ka karon dayon dinhi? Sulti dayon! Mula ka na ko, dana. Adon sa tunako imong yan. Mas maayo noon, tiyo. Ignagod siya ha. Nga papauli-un una dinhi. Maulagay mo na igingon. Akong gingon niya. Ha? Kaya ko na isa Kailang ingon. gutag-gubot, tiyo. Ay, kabala ka. Ako gito papolyaw din eh. Mayo! Mayo! Naama sila si Makatuloy Badong, ba tiyo. ho? Kuyog si Nelson. Timing sa mga mulakaw. Ay, kanalay tagal nila de. Nipuldo! Idala! Ay, Buds! Dayon mo na ni Buds! Dayon, Buds! Asisip, asisip! Sa kamustas, Buds! Sa Nelson! Asir! Mayong buntag ninyo. Lingkod mo. Ay, maayong buntag sa Nelson. Lingkod sa mo. Salamat. Ispotem lagi taro na Ipuldo. Mo lagi. Matugos mansion, Buds. Kay akong papulyaw si Mac. Ha? Papauli yun? Oh, nganong papaulion man nimo noy. Nga gahapon pa lang ganito siya ni Puyo sa mansyon. Kuan manggod, sir. Nagkalalis manggod sila si Kuan God. Imong igsoon ba? Ha? Nagkalalis? Uy! Tapa. Saman, Buds? Wala kalalis mo sila Mo lagi. Kuan manggod ba? Wa matoyo ni Imak nga napasirita ng iyang naong sa hus tubig. Uy! Mao ba? Mo lagi. Unya, nasuko sila islay mo to nga nagkalalis sila. Oh, wa man ka to tuyo anoy. Wa man kuno, pero nasuko man dayon ni mong igsoon. Gikasabaan niya si Imak. Mga ako na lang unang papulion siya din aron di mo dako ang away. Kayo ganti ka ni Ipuldo. Kuhaon to siya dito. Sige. Atuan na ninyo, Badong. Ingnes lisli nga muapas ra ko ninyo dito. Kay? Kaya makikistorya ko niya. Mas may pa, sir. Biyaan na ako ng din ha. Pagsabot ako na muna idana din Ha? Say, pagsabot. Stick ka na pag... Istoryahan na yun na muna ba, sir? Istoryahan na mo. May pulo na! Tanabad. Sir Nelson! Maniho niya ha. Psst! Uy! Sir! Balik ko nga di kaya. Hey, lakaw na, Badong. Ay pagdagan og istorya pa diha. Tara na yung pulo! Libad. Sir! Kumbati na. Pasensya na kayo ha. Sabaan yung gaya ni Badong na. Wanay kaso, Nel, oy. Tuod eh. Para ni mo. Uy, hala. Kadagan ko din yung buwak, Nel. Para na ni mo. Napagid ka mga chocolates. Salamat kaayo, ha? Ganun kaya tagan mo ko nimo. Kon. Flower of appreciation. Kalipay lang na ako nga makahatag ko ni mo ni Ana. Uy,
Daghang gid kaayong salamat, Nelson. Nagtagad pa man taon ka ini, uy. Pasensya na gid kaayo, ha? Ako ang angay mangayo ni magpasensya, Nelson. Nagkago pa gyud in taon ka ini. Kanang, kuan, Ed. Unsa man, Nel? Doon na Um, kay gustong isulti? Mura gusto kay nga akong kubak, eh. Nung sama ko, huwag ko kasabot sa akong kapalingon. Nelson! Huy, Nelson! May Ah. problema ka? Ha? Sorry. Sorry, Ed. Asa may nahitabo nimo nga imo man kong gitutukan og maayo? Kuan, waman. Kuan man good. Na lang ko gihuna-una nga lawom. Na ba kay problema nga gustong isulti, Nel? Sige, isulti. Kay andam kong maminaw nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!